Mga kabingka! Yeah. Musta man ang inyong ang inyong December karon mga kabingka, no? Kanang nanabaho na nanaba mo'y nadawat ng mga bonus diha, no? Dapat raba ang bonus mga 13 months, no? Dili siya dapat ibayad og mga utang. Dapat pwede na siya inegosyo or kaya i-shopping, di ba? Mag-ambag kasi mong kung ikaw mag-ambag kasi mong ginikanan, sa imong mama, sa imong papa, sa imong son, kanay mong mama nimo kuano mo, adton mong salon, ipaderma nimo, di ba? Pero kung pero makatabang-tabang para next year ang kanay mong utang, wala na kay bayran. Ganun naabot ang istorya. Lahi atong istorya karon sa atong vlog mga kabingka. Bitaw, atong topic for today sa akong vlog mga kabingka. No? Kani akong ipakita sa inyo mga kabingka nga video. May pasila nalingaw, no, sa ilang mga high school name, no. Pagkabalo na ko is nakoy nakuha dito sa Facebook, kawatan nyo dahil kong video. Dito nananghid ko sa tagiyan, no. Nakoy nakitan friend ako na isa sa Facebook, no. Gangyo pa na ako na siya nung pwede ba na ako na siya i-vlog na ko ang ilang video, no. Buhatan ako istorya. Kay nalingaw ko ni nga video ba. Kay ako sa akong kapanahon nun manggod. Dili kayo inun nga para sa ilang bibo kay sila, no. Cellphone na ba rin may bibo. No, sila po nalingaw kay sa ilang mga tirada, pero ako tong high school lamang nga po yung mga gara-gara, pero dili gid para sa ila, no. Grabe ilang sulit-sulit sa ilang mga kuan nila, trip nila mga kabingka. Kani nga akong pakita nga video nga dula-dula, no, nga ambot og mabad trip pa mo ani nga video o magkatawa ba mo or malungkot, di ba? Basta ako nagkatawa di ko ba, naluoy ko sa katong ilang gitripan ani mga kabingka, no. Salamat dahil kay gipagamit niya nga video, no, kay ang original na nagamit ang original nga video kay si Car Bryant Hardinel, no. Amigo na ko na ludi na ko na noodles, no, Hardinel. Papik ko nimo sa noodles, ha. Player ba kay kamdulag basketball ng bangko ko nimo tudlog basketball, tudloy ko basketball, mga moves mo ba unsa mga dula sa moves, no, kanang ana tama ba nang ana moves, no, tama ba? So di ko no, bago mo mabad trip mga kabingka, pero bago dai mo, no, i-subscribe sa akong YouTube channel, no. I-subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel on diri mga kabingka. Mahimo gid diri mga kabingka, no. Magkuan gid mo kanang si tawa kana piniil gid mo diri mga kabingka kay alos problema mo yung kuan gid diri mga kabingka na isod kog lakado padulong ko dito dapat na side mga kabingka diha ang I love happy mga kabingka, no. Bingka na napatawag dito ayan sa kang suman Davao Oriental mga suruyo na po. 2,000 years later. Play. Uy, dapat masulod bang? Ayo, parang siya. Tikas ka. 60. 1, 2, 3, 4, 5. Check it out mga kabingka, okay? So atong na pa shoutout si Ate Wela Ayaw Lagi ba kay sakit, okay? Sumas kay Jot, okay? Sit Ren, okay? Lex Largo, Galang Maki, okay? Junalon Ibanez, Bani, okay? Musikero na OFW sa Dubai, Joseph John
ta Diyos ug akong auntie Liz ug Uncle Bubong Rapido Bakalsog si Dikoy, okay? Frinsoy, okay? Joshua Luis, Bricks Dumantay, okay? Lim Justin, okay? Jamil Carigalo, okay? Johnny Rail, okay? Alfred Margaret, okay? Fred Rabuluna, okay? Umar Avaliana, Usman Aron, John Mark Ladaga, okay? Joshua Baridon, okay? Frank Fred Rajas, okay? Kalida, John Paul Prince Udal, Dong Edmar James Akulod, Jason Alfreda, okay? Si John Miko Moral, John Rafael Gayanon, Marta Galog, Ini Reyes, okay? Kavanhi, okay? Patrick Aaron, Barjon Kram Villares, si Swak Swak, Gary John Jimbo Mantalaba, Luis Cavanves, okay? J. Mark Lagano, okay? Irene Tattoo Shop o ilang amo Darrell, Mark Lindon, okay? Si Car Bryant Hardinel, Yo Alvin Sekvit, okay? Kent Dampa Tim Dampa, okay? Dampa Car, Anthony Kael, okay? Sheena Yubyub, Marina Luisa, Yael, okay? Kin Anthony Buboy, JR Arugay, okay? Si Aileen Naipa, okay? Darrell Bordogoy, okay? Pasulanan, okay? Princess Ladores, okay? Shine Ladores, okay? Kaslin Pilirano, okay? Jimar, ay sakit sa tuhod, okay? Si Janet, okay? Carl Anthony, okay? J. Ike Maro, okay? Matt Ikmos, okay? Rusty Jukas, okay? Saan ni? Isti ko Lindoy Boys, BMX Jensen, okay? DJ RJ Mantalaba Davao Mix Club, okay? Davao del Sur chapter, si Wex ay siglabay-labay dagmangga, si Bingbong, si George Kairni, og si Angkol, si Jan Kong, si Joshua Carion, Yumel Carion, Aljo Clorigo, Princess Anne Clorigo, si Van, no? Van, no? So, Matthew Midel, okay, kana lang, uy, bakong banggitan amigos, Jumong Rodriguez,